Noy, nag-ulsa ka dyan, Noy. Istambay sa ko diri dong. Pangin dong ba? Noy, kung ana lang yapon ka, Noy. Sa imong pangidaron, huwag ka makahunaw na binyo. Dong. Wala ko magununan ng minyo-minyo dong. Balag. Mo ditangguan ko dong. Noy, sultihan ang ka, Noy. Kung makita kag mga sa unon, tumbahan ta kag baka. Yati. Sigurado ka dong? Tumahan ko og baka ni mo dong. Masalig na ko ni mo, Noy. Basta makita kag mga sa unon, tumbahan ta kag baka. Kung mao na dong, salamat kayo. Unya dong, lakaw na ko. Asa makapaingon, Noy? Simple dong. Mangita ko pangasaunon. Oo ba, Noy? Sige, Noy. Ngitag pa nga sa unon. Sige dong. Ato na ko dong. Sige, Noy. Ayaw, Noy. Kinida. Gibuligan ko sa panahon. Na ang akong hindi gugma. Love. Maayo love. Nagpakita ka na ako. Kanya naman na ilam. Love. Surety ni love. Kay gipasaligan ko sa akong isuon nga tumbang tagbaka. Sigurado ka kalam? Love. Maunay pasalig sa akong manghod love. Nga tumbang tagbaka. Sige, love. Kaya magpakasal na lang ka. Hi, love. Salamat kayo, love. Nga sugot ka. Nga magpakasal ka. Love, andam kong tagana ni mo magpakasal kung tinud-anay na na. Love. Salamat. Danggagi ko ni mo, love. Sige, love. Atong ato ni mo igsuon. Kana, love. Noy, kinsa ng babae mong gidala? O, dong. Maunan ni. Ang akong pangasuon nun. Wala edad mo nang. Dong, ato sang ato ang nagbibo, dong. Ha? Ano ba nang? O yan, dong. Asa naman tayo mga isado nga tumbahan ko ni mo baka, dong. Noy, tumbahon na ko ang baka. Pero, pabangunon na ko, ikaw man.